Gawan ang daganan ni putang ulit na lang siguro ko ani pre kay wa naman gyud pasahero. Oh, sa mana? Ang auta sa mangga. Oh, matay na. Hapon naman lang. Asa na po yung kaliban ni ay? Ganihar may nagsabot duha nga sayo siya mo uli, ha? Pero hantod karon wala pa. Asa ka doon masayro tong tawhan na? Nga ang ruta niya matina raman? Gawan ang daganan ni putang ulit na lang siguro ko ani pre kay wa naman gyud pasahero. Hay, yapit na lang magapi, wa pay kalib nga ni abot. Oh, nya kanerba kong asawa pre oy masuko labi nang grabe masuko labi nang wa ko income dala pre. Lagot guna usahay na akong asawa. Grabe na nang iyang pagdaog-daog ko pero saon ta man gyud nga di malas mo gyud ang adlaw. Napay dalan diha nga napay agta. Una lang ko pre. Magulay na lang kog lulon kamong gay ani kaysa magsalig anang tawhana. Itan daganan ni pre. Income ani daganan. Napay dalan diha nga. Muatang ra gyud nang agta diha daw. Ulan-ulan ing aron. Soko na po naron sulihin po. Kita gani kubrita. Lang sana ning kinabuhian eh. Sa hero ta. Uy manakay kay mahal daw ang kito. Tubig tas gasolina. Bating mahal ah. Taganan. Saan mo lahat ang himoon ano para makaporta ta ani. Sama na. Nih. Inoko. Sama ni. Wala nang gingon. Wala din nang gingon nila anta. Diyos ko. Kada po ba sa tustos sa buang. Migo, ayaw kadlok na ko. Makigamigo naman ko nimo. Ano nagpakita mo ka na ko? Wala. Sirtan ko na lang eh. Still na nagdagan eh. Pwede ako'y daghan kay problema. Lokad-lukon pag ko nimo. Mau gani ngayaw kahadlok. Kay mas mahadlok pamangkuan ng imong naong migo. Ilay ka itong masahiro mi ko eh. May mga kadiha kayayahay ka. Siguro kag lingkod-lingkod at ang imuhang mga sangada sa mga kasi. Payahay pag tebita yun eh mong itlog. Joke na bitaw mi ko. Ayaw ka suko-suko mi ko ha. Kanang ani mi ko kay kikita mo kaskuha. Maraig na lang ko nimo. Tagay ko niyag number ba. Kanang sweet tres o highlight o last to kay. Ano masulbad ang kalisod ba? Siguro makag-tos-tos dahil. Okay. Ako na bahala. Si Mahog kadaog ta. Sige na migo. Tagay ko migo. Oh, kung mayuhon migo, tingin niyo, wasin dayo binasun ka ni, ha? Tetris ni migo. Saan ni? Saan ni migo? Mau na gini? Yun na patanaw na ko niya. Saan ni? 712 agtaklaki number taya na migo. Ho. Abi grabe na migo. Sure kita ni? Ura man kagway pagsalig na ko. Sige, salamat kayo migo. Salamat kayo. Tayaan ko na ini. Sige. Salamat kayo ni. Yes! Mao na yung nagdala ni mo buenas migo. Salamat kayo migo ha. Balikan sa lang kanya. Ikaw ko kay. Salamat kayo mong number na gata sa kawan. Sulpuan din ang ating problema. 712. Yes! Salamat.
Ang tunto ay to na. Abi na kung ako rin na ungo aning lastog sweetres. Utro po na ito siya. Pagkabuwag ining sweetres Nanang gining tawhanan ni karon pa jud. Unsa kay dalaan ning tawhanan ni bantay ra gyud kung say dalaan ni ron. Basig itlog ra pud dalaan ni ron. Tuo. Nana. Bantay lang tawhanan ni ron. Kana karon pa ka uli. Ay, isang sige kasok ko ma, kay importante kinakupan si mama. Ang sana pa mo kabuang. Nana ko na yung trabaho ha. Tuwing ma, Nagsama ra mo kamong guide puro kamong kay suba. ay, ano ma ba? Ay, sa kasok ko ma, one time lang yun, mamangyo, di ko siya mga Unsa naman po nang Ay, kuha mo? ay, sige, sikas ko pa, minawas ako na imong bana. Kanya unsa man? Dili ba lalim ang mga masahiro, unya pag uli dinhi, kasampan nimo. Kalma lang, good. Karon na ko kadala sa akong gingon mong isda. Pero ma, madato na tao ma. Nana po. Madato na lagi. Madato na lagi ta ma. Tinuod lagi ma. Madato na lagi ta. Madato na tao ma. Tinod ka? Kuan ma, bukato imong alkansiya. Bukato. Ano man? Basta buka lang. Kay ugma ma pagbuak sa imong paminaw lang sa isa. Pagbuak sa imong alkansiya, pagbuak sa imong alkansiya, doble ang mabalik sa imong piluon pa na kung pinasulod sa imong alkansiya ba? Sige na mabuko na to ma. Tinod na? Oo lagi tinuod lagi ma. Promise. Kinahanglan gyud nga tinod na ha. Tinuod lagi. Bantay lang ka kay kung mamaligay ka kanang imong ulo. Tinuod. Tinuod jud ang putol jud ang ulo nimo. Tinuod lagi ma. O, Bantay lang. Promise gid ma, tinuod. Bantay ha, bantay ha. Sige. Nak, ang alkansya na to. Ati ba na? Ipagawas dire kay akong bukon. Sige ma kay mo taya ko, mo lakaw ko, balik kay ko. Bantay ka, sure ha? Oo, sure lagi. Kailan ka? Oh, sige ma. O sige nak, amin na lang Sige, alkansya. sige, tara, tara. Sigurado na gini pa. Usap na gini akong kahintang pa. Kalip. Ang taa to. Oy ma. Ano? 5 mil ni ha? Dugay-dugay na ko ni tinigom itondong. Aos. Dapat ha? Sure full ha? Oh, sige, sige, sige. Kinahanglan gyud tinuod na. Oh, tinuod lagi ni. Nya mula ka sa to. O sige sige. O nya ikaw tulog-tulog na lang ka diyan. Oo. Kaunta na ka ugma sa daghan yang kwarta. O sige sige. Bantay bitaw ha? Basta kay ugma. Basta sure full ha? Datugan na pagka kwarta ugma. Sige sige. Ugma di ka makita matabunan kay kwarta. Sige sige. Sige istorya. Ay sige na. Sige, sige, case na. Way case na. Ay sus na ko na ugman akong sure full na. Sige, sige ma, sige. Sige na. Lihat ka sa ko. Ayo. Nang. Ayo. Nang. Ayo. Ay dong, unsa ato? Pataya aragog ko diha og sweet dress nang. Bali 5,000 nang 712. Ah, kadako ang nga kalib. Aw, sige nang. Tayo 712 nang. 1 2 3 4 5. Oh, Sige ha? oh nara nang. Ah, Alas 9 ni unya nang no. sige. Oh, salamat kay nang ha. Sige dong. Yes. Ni kini 712 5,000. Ha. Nang, ko na bahala nimo ba nang? Sige dong. Sige, atos ako nang. Yes. Yes. After a million years. Yes. Dilo na. Sigurado gini. Taong gini nabira gid sa agtaron. Ma. Oh. Dali na kay drone ma. Dali na kay drone. Yes, magandang gabi sa lahat na inyong aming mga kaibigan dyan sa mga nakikinig at sa nanonood sa ating programa ngayon. Ito na po ang ating Swerte Luto. So ngayon mga kaibigan, ihanda na inyong mga ticket sa gustong maging milyonaryo. Sige, sa unang numero, numero 7. Yes, 7 na. Sa pangalawang numero, Uno. 1. Yes. At Dos. siyempre, hindi magpahuli ang sa pangatlong numero. At sana kayo na at makuha niyo Dos. milyong-milyong pa premyo. Dos. At ito na po Dos. ang sa pangkatlong numero. 1.
kita! Migo, agta! Nganong nibalik ba kami go? Sa muka ni mo, oy. Magpasuko-suko pa ka. Unsay balita, ha? Na, brato be. Brato, kay mupalit kong brief. Kaya nagpakita ka. Ingon ka nga, epektibo ka itong number kay mong yatag. Ba't di man lagi yung pusuya? Na-shoot pa gina nga ako, kwarta. Tay ko karon sa akong asawa. Na, migo, suri gyud kayo pusoy day ka. Na, pasayloa gyud ko migo nga. Pusoy man day ka. Sus, bastilan, abi kong kakura. Mao bitong gipatestingan na ako sa imuha migo kay pusoy pug kuwada pinhi perminti din oy. Gilabay naman ako ng nambira ng si Binwanto migo kay purot na gyud migo. Wa na gani ko brief. Di na ko kapalit na. Suri gyud kayo migo, suri gyud kayo. Sa ato pa dahil migo, biluang dahil ng imuha migo. Nagtuong kong tinuod nga mong gawas dahil mong number. Gihurot pa naman ako kung akong kwartaw. Kaya sao lang makuha niyo akong asawa migo. Pagkawag yun ni mo ayoy. Parehas na tayo na puso na. Kay ayo, ang taaka. Awa na lang dia migo. Kay kalibangon ra ba ko balik. Kalibangan ko nang naong ni mo ron dia. Wa na tayo may mo. Pusoy na yung kapusoy. Pusoy gani ko. Babu! Daghang salamat mga idol sa inyong pagtanaw pagtanaw. sa atong video karong adlaw. Unta nakahatag kiniling og dugang kalipay diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Syempre mga idol, salamat dahil pud kaayo sa inyong Yung mga suporta. pinaagi sa pag-comment, pinaagi sa pag-like ug pag-share sa atong mga video. Syempre sa inyo pong pag-subscribe ug sa pag-click sa notification bell para updated mo mga idol sa sunod na pud nato nga mga video nga ipalabas. Pansa dili pa. Shout out muna tayo Kuroko Channel watching from Korea og shout out pod Idol. Kalisod TV. Shout out Reynald Sulatan watching from Bukidnon. Siyempre salamat kayo sa inyong mga idol ug abangan ninyo ang sunod nga to nga mga video ug ang part 2 niini mga idol ug siyempre salamat kayo labi na sa kahitasan kay gihatagan taniyag maayong Yung panglawas. panglawas. Siyempre idol salamat kayo sa inyo ha sa inyong suporta. Wala kami kung wala kamo o kining tanan nga mong himo para diha sa inyo. Siyempre ling ang tunata o hanggang sa muli o babu.